Miatake nga usab ang misteryosong nagapamatay og mga hayop sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, human ang pagpangatake sa mga itoy sa dili matino nga mananap, mga manok na sab, ang mga nangamatay sa usa ka barangay dinhi sa Cagayan de Oro City ning bag-uhay lang. Maraming pangkaog. Maraming pangkaog balbal. Maraming pangsuyop ang dugo. Kini ang aktual nga kuha ni Junito Haplag diyang iyahang napalgan nga nangamatay ang iyang mga alagang manok Domingo sa kabuntagon. Saysay ni Junito nga bandang alas 6 sa buntag, buhi pa ang iyang mga alaga ug iyapang nabahugan. Apan siyang pagbalik bandang alas 7, ingon ani na ang iyahang naabtan. Nangalarot ang balahibo, adunay pinaakan ug daw murag gisuyop ang mga dugo sa iyang upat ka mga manok. Una nahitabo ang pagpangatake sa mga manok diri sa Barangay Indahag sigon sa mga residente nga adunay dili matino nga tingog silang nadungog diri dapit sa may likod nga bahin. Atong isa ka manok kong balaw. Sige kay pangakak. Hindi sa kimutang ba sawa kayo niya. Hong ibantayan. Maron magnay bata nga nagtingog diri sa iya dool. Ito gisulod ko sa balay ko niya may bata murag gitingog so diyan dos manok sulod ko wala pagkabuntag, ano ito, nagtabo gyud. Apan human kuno ang insidente, diyang pauli ang tagbalay nga si Denmark Haplag. Aduna siya'y nasugatan nga itom nga daw iro ang porma nga gikan sa direksyon sa ilahang panimalay. Katong paanihay ko diri, nasugat na lang ko itom nga iro nga nay puti diri sa tangkugo. Ang kabang nga puti. Nagdagan-dagan ko sa dagan. Niwangon siya nga iro. Niwangon itom gid siya pero nalay puti diri. Pahimangno karon sa Barangay Council sa Indahag sa mga residente nga bantayan ang ilahang mga binuhi tungod sa sagunson nga pagpangatake. Real sa karon nangayo na og barangay assistance ang mga nabiktima sa mga pagpangatake og sigon sa barangay nga mas pahugtan nila ang ilahang pagrobing sa lugar. Ingon man na paningkamutan nila nga madakpan o masapon kining mananap nga nagapangatake. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.